Nahimo ng bagyo ang low pressure area nga ginabantayan sa Luzon o ginganlan kini nga bagyong Julian. Gipaabot nga mas mukusog kini samtang anaa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong Julian ang ikaunom nga bagyo sa par karong bulana. Ulahi kining nasiplatan sa 525 kilometers sidlakan sa Itbayat, Batanes. Halos wala kini naglihok. Hinoon ubos ang tsansa nga muigo kini sa kayutaan. Posibleng magdugay kini sulod sa par hangtod Miyerkules sa sunod semana. Sumala sa forecast track sa Pag-asa. Samtang dunapay usa ka bagyo gawa sa par nga ginamonitor. Ubos ang tsansa nga mosulod kini sa nasod. Hinoon wala sa epekto ang bagyong Julian sa Mindanao og localized thunderstorms ang magdala og mga pag-ulan sa isla. Base sa datos sa Metro Weather, ulanon ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region ug Soxargen. Dunay kusog nga pag-ulan sa ubang bahin, busa mahimong alerto sa pagbaha o landslide.